Ay, Gwapa, pwede ko mga number ni mo? Ay, sure! Matawag ko niya. Sige, text yun rin ha. Sige. Sige, thank you. Uy, kwarta. Masakit. Ay, Dok, hatod ng hospital, be. Tingnan naman ako sa maday mo. Mapa-inject pig at rabies, kinapakag-iro. Na, makadaot ra ba ng rabis o usaka ng utok makabuang ra ba na? Mo lagi. Hatod, be. Kaya pa niya mo, hindi na sakit? Kaya pa, pero sakit-sakit yan. Dali, sakit yari. Dali. Ika-alayon na ko katod sa hospital na, Dok. Tay sa ano mamang ikaw may sakay na siya man na ginapakag-iro. Ako may napakan og iro. Giatry sa na siya. Oo, ang sa iro. Pagka walang iklaro ninyo, tala. Dali-dali, Dok, kay basig maabtan ng kabuang. Happy birds. Tala, ubanta natin bunugo na to. Ala! Isa man na? Dali. Dalagan niya. Nasunod na po, Dok. Ala, sige. Matay. Sa sunod ka na kung gagbe itong kontrahon, may dagko, apong kayo ata. Ala, sige. Alis ako. Aligsik na po. Okay. Bong! Imong balay ba, gikawatan ka. Pasagdi na, matay sukat-sukat, 20 ka to, ginakuhaan ng gapuyo ng balay. Wag kita kwarta diha. Hoy, akong manok! Mo, nakaisudlay? Sa akong kaupaw nok na, magdadala ko sudlay. Punta na ganit ha? Nakisakit? Kung nabil, kata ko. Huwag ka na 5 miles kagabi, no? Raplin ko naman. Ikaw ba, gara-gara magkadwa, may kabok, makasukol ka kay Karosara? Mga pagkay. Mamang gagay, magkamudaagihan eh. Lagi. Ang gabi una, no? Murlik ay. Nya. Pwede naman. Sukol mo. Sukol! Kabuong. Sukol mo na mo. Naturo! Mamang, di mo sukol min ninyo! Ay, musukol. Kanay sakay na ako napalit nimo. Ako aning iuli. Yung nga naman to, sir. Apo, ang dili mo andar og di ko mayog. Aw! Oh, para ane oh. Ingon ane, na Inaanay ning amo ang mga unit, sir. Mga high-tech naman kung kayo ni, sir. apo mo sa kinalang ko mayog. Aw! Di ko andar. Dili na magpulos. Inaana agin eh, sir. Mo din bambag. Dili ang ako ang ta manual nga yawe nga i-on nimo diretso. Usa mo on. Aw! Dili ingon ane, kinahanglan ko gawon na inyong kuha na og iro. Dili ako ning paon ako ng kwarta. Kaya nakusto to sa dalan. Aw! Nakusto to nga to sa dalan. Mapalungan ko. Di na magpulos. Bush operated naman ko ni, sir. Dili ako nang kuha ang kwarta gyon. Ako na aw! Budlay lagi ni sa kanana lagi. Sige, tuyot ni mo. Elmer. Dok, Matay akong asawa ba? Sagun, so nakadagabi isig panguhit? kamaayo bi aron ako pa bida ko na balibaran. Mao lagi. Pero ang problema kay sige siyang panguhit, pero tulo ka tuig naman siyang namatay. Mamangani man ari man dagay ni. Ayaw si tingog kay naigo raman. Ambina. Ambina. Mamang pa.